ka man lang nag-isip. Kinsa man di ay nakabenepisyo sa pagkakongresista ni Bubong Amatong, atong liliyon ang iyang mga napundar sukad na siya nahimong kongresista. Adunay halos 40 kayuta ang napalit ni Congressman Amatong og sa iyang igsuon nga si Bibing Amatong diha lamang sa lungsod sa Nabunturan. Kini ang iyang natukod nga mga building sa Nabunturan, Kumbal Province. Kamatong na nga building, kamatong na nga building. Ang tawag na mo na address Nabunturan, PDAP building, PDAP building, PDAP building. Kini usab ang ilang napundar nga negosyo o kabtangan nga tua sa iyang yutang kagikan sa Dipulog City. Pagpalapad sa ilang tunghaan, diin usa nga tag-iya si Congressman Bubong, mga building o mga patigayon na apay lapad nga fish pond diha gihapon sa Dipulog City. Kung mao kini kadaghan ang ilang napundar nga kabtangan o propiedad sa iyang pagka-congressman, duna di ay lama sa kamatuoran ang pagkalambigit niya sa PDAP scam.